So na guys na porma na jud nila guys. Ilang gitrabaho og Domingo kay namo na sila trabaho sa gihuman. Mga Merkulis pa kuno sila mahuman sila hanggi trabaho ni Rubin sa Santander. Anang Domingo nila gi trabaho. Sa gamay nila ikuwang guys. Kuan bintana nana gi bayran na pud ni mambitanan kumpleto na jud niya. Ya, salamat kadyo Mambi. Morning guys, kanang happy Sunday. Daga ilis na sila kay maligo. Maligo. Magsimba. Diyan si Papa Eddie. Trabaho. Aga ko guys, di ko makauban kay di man pwedeng bisaan daris bay kay open lagi ning amahang pultahan dani. Diyan na may sadyo nga mungari dari. Kanang may mga kinahanglan nga na. Diyan, way tao. Diyan mo great day, mig belated happy birthday sa nag-birthday gahapon si Ma'am Basali, Rachel Basali. Happy birthday Ma'am Rachel Basali. Kanang lit jud ko nakabasa sa imuhang comment. Kay si Nicole may ning basa sa mama na ay nagpag-greet niya. Na apil lang tatog nabasa to na mog sadyo na apil na mog celebrate gahapon ni Ma'am Bisminda. Diyan happy birthday day karon sa nag-birthday karon 26 May 26 hala birthday pud ni John Mark. Anja birthday pud sa anak ni Ma'am Edina Kanyeti. Shout out diha sa Tagaliti. Happy birthday Ma'am Edin Kanyeti. Kanang anak ni Ma'am Edina Kanyeti kanang kuan jud siya kanang always jud na siya nga kuan ni Cristel gasubaybay. Papa Edi. Greet Ma'am Edin. Ma'am Edin Kanyeti. Ma'am Edin Kanyeti. Happy birthday ma'am. Niya anak ni Ma'am Algie Douglas si Aaron happy birthday. Aaron Nga gwapo. Gwapo. Anak ni Ma'am Algie. Ja kuan salamat kadyo sa mga kuan guys kanang kabuntagan karon nga gimata pata. Sa man anak ko naman kanang anak. So ilang simbahan guys alas city ja sa pa man kadyo ron. Ja shout out sa tanan mga nag-birthday karon May 26 sa di mga mention mga late birthday ninyong tanan. Pero ang gingon lagi sa pare katong nag-anak og binyag ko kay kuan dili kuno i-celebrate ang imong natawhan. Ang imong i-celebrate kadtong imong gipa bunyag sa imong pagbunyag. Kung kanus ka gibunyagan mo to imong i-celebrate le. Imong birthday mo natawhan sa deres kalibutan nga tindog ka diri. Kay ang ibig sabihin ko nang nataw ka niya na nya gibunyagan ka karon Ano naman dapat i-celebrate? kay mo tingos pare gibunyagan. Diya guys kanang sa dupog kadto ko dari pang hipos das kusina. Salamat namo sa mga anak kay ulis man din na sila magsimba kada Domingo. Palangga. Purya-buyag na raman yung palangga guys. Buyag ayun. Purya-buyag gani. Sexy lagi na siya. Akong sinina guys ni arang na niya. Nga ako kaniwa nga sa una. Nga ako kaniwa nga day. Bye. Amping mo. At mao. Muli na bito ka do. Pag amping mo ha. Inagsakay sa kuan ka ng si Inday paun hakol. Ako tong dress guys dyan, yung sakto na ni Cristel. Niwang manggay ko sa una. Ganito kong Manila. Nakabla ka rin mga hapon. Ihag sa kayo magpahag na sa nimo. Tindogan ako nag-Cristel. Or magpasiba ko ni kung ano kawayan. Sa katasaan kabayan man. Sukdon na tong mga isa nagasugod na sila trabaho dari ka ng namagod ni trabaho ni si Rubin sa ijang kuan bisag Domingo ijang trabaho kay kuan kanang napalagi sa mga project nga wa pa na human kagaban ng isang papa to kaya ugangan
May lumambi na nagasugod na si Robin. Building na to sa taas. Ibutang tong niyang mga kabilya. Salamat ka Jumambi. Anam ni jag pintura ag wilingan. Agi welding ni Robin gi pinturahan pud siyang ugangan na ni Jamam. Tugsok dari sa juta ni nga mga sili. So, daghan kadto ni sa nga sili halang pang gitabunan kay kuan. Init. Hindi siya matay. Kadlawon pa ko diha nagtugsok. Dari kuan mga talong hapon gitugsok dari siyarog di ta maka bunga danig daghan ma'am. Init lagi ag kuan igo ra tagi ulan ug gamay. Guys, galuto ko aning sutanghon nga sabaw na may baboy para sa panday. So nagpanday day sila Domingo kay mo ray ilang bakanting oras bakanting nilang trabaho kay alagi padali ni kay kuan. Sige na lagi kuan kay June na lagi. Maantag magsige naguan ba. Parisan og buwad. Ya buwad dia. Buwad nga pinikas. Napuwa sa arang kainit ma'am. Kuwang og sa tubin duha ka ingani. Anggol barang uno media. Duha ka uno media kuno ko sa kauno. Mao ni siya uno media or kare? Kanda ko katong giputol. Kani. Kini Kani. Duha ka ingani bin. Duha ka uno media ko sa kauno. Ang uno murag mahal ra ba kay ni siya kay tag 700 ka pini no? Kani nipis ra. Nipis ani baga man kay ni. Kini mo uno jo penon di ba? Kani giputol. Kari. Kana ba kana. Kani. Okay ra ingani. Kini mahal ni siya. Kani mahal man ri. Kini siya mo. Mao man ni gijang kani mababag pa ni dito sa usapi di na. Magamit pa ito. Kani? Di na kay mubo to dito. Magamit. So duha ka ingani na laman. Ako sa kauno. Sa kauno dere. Kay kuan dadto sa Papayat mag-black ribbon siya. nakabit na ma'am na. Kasi gamit. Dito gamit tong kuan kana panglock. Kaya wa man na maapil sa lista. Kasi tawag na bin? Tux? Di. Black ribbon. Kini. Black ribbon. Wala man nato na maapil lista dis niya agi. Naato na wa. Itong balik ito. Okay, kuanto dito tiba itong itom. So, na guys na forma na jud nila guys. Ilang gitrabaho og Domingo kay namo na sila trabaho sa gihuman. Mga Merkulis pa kuno sila mahuman sila hanggi trabaho ni Rubid sa Santander. Anang Domingo nila gi trabaho. Sa gamay nila ikuwang guys. Kuan bintana nana gi bayran na pud ni mambitanan kumpleto na jud niya. Ya, salamat ka Jumambi. Sub ma'am. Naghiwa na ma'am kaya mo tagaan ag anak ni Rubin.
Wala makaon gahapon kay wa mahiwa gabi kay daghan na kadtong pagkaon. Bin, salamat Bin kanang basay Merkulis. Ka-chat lang. Merkulis di ba siya sure? Hala. Sige na, salamat amping mo. Pag hinahinay ha. Wala lipay sa mamo. Ang sabi mo isura ni mamoy. Kailan lang, wala ang purtahan. Kaya nandun ka sa una, makatong unang balhin natin yung ibagin na kanito. Kanya atong purtahan kay Hiro. Nga tumba na, may pambaatan. Salamat ka Jumambi kay naanapurma na. Dato na si Ma'am Ruby. Kahit ba lang ay. Hala. Di ba nabalay kusina pa man na? Sosyal. May pa yung mga pusti-pusti day ma'am kinahanglan mo ng kuwang. Ingon si Ruben, pinisingan pa ko nun yan. Nangal pang pinising diha. Kaya pasakto lang na siya pa. Lihat na mo na, kaya dili mo na basta-basta ka dayo, magkulang na, dili mo basta-basta kang kapalit na, wala mo na. Pwede order mo na. Kunya, inig mo. Ingon ni mo ma'am. Gaman na lang kasi mabismin na ulo ng kwarto ba? Para Inig mo, alis siya din rin ako siya. Na-feel ko niya nga, feel at home ko siya, kaya hapag na ni. Buta nga gina nato kay panulitan og mo visit sa dire. Wala. dako pa day na. Hindi siya o pagkagabi siya na siya ay priority siyang Magdulog mo, magakos-gakos mo niya. Ako kami nila may magakos-gakos ni mo ma'am. Gusto. Kaya klase ko ba? Nasi balay dito. Hindi man pwede ko dugwali dire pa uli dayon. Ikaw pa ba ang biyahe? Siyempre. Nya kay Kasi priority nga. amo pa man nagi tabil-tabilan to kay mulusot pa man ang tubig dadto. Dako pa ning kuanan. Sarap magbakasyon. Hala dahug ang kuan ni Inday. Hello guys, kanang nanguli na day ag panday. So Domingo nagpanday gyapon sila kay wala gi schedule lang among panday guys. Nang manang dugay kadto mahuman ni among bahay kay na namang guy nakakuha nila manang ilan lamang gi trabaho og Domingo. Salamat kadto kay murag na porma-porma na jud. Gas ni Nicole guys himo siya og kuan kanang. Gas ni Agi, daghan mi kadto nahimo ni Nicole kay na may ni order og 50 ka tab ja karon maghimo na pud ni. So kaning usa ka nga ni kaldero makahimo mi danig 75 to 80 ka top ka cup. Nja si Jar lamay nga kuan na guys kay hapon i-charge ang cellphone kay lubat ikot po mag-charge. Kay dili ka malubat ang cellphone. Nja mag-hi sa tadari sa kabata nga nagkuan oh. Hi nak. Busy na si Jakay ga sa kanak. Kay Kuan ko, mag-speech. Lagon kong lamok ma. magkuan si Papa diha og kuan. Pagkuan pa og kanang tawag dito. Mag-speech kuno sa ugma guys. Ugma og. Uy paminaw sa kay ang ugma ka mag-speech. Wednesday. Ja guys na buhat na kuan. Another 60 piraso ni ja nabuhat. Maabot man ta ni tag 75 wa man di mapuno ang kaldero. Kanang nagngani di ko kay ako ga luto sa sagu. Kanang sagu day dugi kay na sa kuanan kanang lutuon. Unja malay to guys, happy Sunday na tanan guys ano. Nagtrabaho day si Ruben Dari kay kuan nalagi sila igi project pa nga murag sa Merkulis pa kuno di pa pud sure og Merkulis pa pud sila mahuwan kanang hala dyan gipahinahinadan kay dapat kay ni first week sa May masugdan ang tanin ja murag na may nikuha nila daghamang kaso na sila mga mukuha ng pandaya ni Ruben kay radyan kapaspas guys so makita jud guys radyan kapaspas sa mo trabaho di jud mo magmahay basta sa mo trabaho. Ja salamat kadto ko ni Ma'am B kay wala ginasugdan na jud ni ja maatop na ni tanan amo na ni ipataod ning kuan itaod na ning sliding kay ang sliding gibayran na ni ja tanan guys 17,000 ka pinang sliding. Salamat kadto Ma'am B. Ja ugma pa na Ma'am B ang balance ugma pa na mo ihatod kay wa pa na makuha ang kwarta. Ja nagkuha day ko kwarta ganiha kay gi tagaan day ko ni Ma'am Bitani.
ni para daw sa hanggar din palit og kanang pintura. Salamat kadto Ma'am Bitani kanang wa ba ko mga nimo Ma'am Bitani kalitra jud ka og hatag na mura pud ka si Ma'am Biba nga mo kalitra man og hatag. Kay basin og na yung ingon nga giyan sa munahang anong gitagaan ko ninyo. Wa jud ko mga guys. Kanang kusa ra jud na siya nga muhatag si Ma'am Bitani. Ara na siyang kabutan kay si Ma'am Bitani na halatoy ning lili unglo tos gawas. Kuan ganang sinikol kapipil og panihapon dari kay manihapon mi diyan si Crystal guys kanang kuan busy kadto kay nasa jay memorize di sa pwede nato ma-appeal guys sa vlog kay ara ka busy kadto si Crystal kay nasa jay reporting kuno nagka ugma Speech. high speech di kuno manang gi-memorize ni diyan kana di nato pwede siyang ma-disturbo. Inja ang dalian na taod guys kanang upat na taod na kuwang na lang dire at 5 unom kay unom man ni ka kuan dari di man pwede ka ikuan guys kay gubon pa man ni kani gubon pa ni siya katenga gubon pa na nya kanang maatupan ginahinay ra atop dari kay makuan mabalhin na mo ang bang gamit dari og kanang para di mabasa sa uwan. Jawa mo lagi na problema pa ko dani kay kuan ija maning gubuning kaning kuan diri napita guys ani. Si bako na ni siya kay romaditso na ingana ba. Pero amo na lang butangan og alon didto para di mo agas ang tubig ba. Kay pa manang amuhang kuan diri kay kusina pa man among gi pauna. Ija lagi na salamat kadto ni Ma'am Bi kay naka nakamahang kusina. So kani among kusina guys, pwede ra pud mi dari mo balhin. Pwede ra pud na mo ibutang dari ang kamuhang higdaanan. Nga di lang may mawanan. Kanya lang may balhin sa dari. Samantalang buhaton na po dito ang sala. Kanang trabaho na po dito at least namin mabalinan dari. Kusina. So manay hanggi idea guys. Kaya aro di may kuan og namin matugan ba. Nga na. At least kanang una na mo ang kusina. Kaya importante pa ng kusina. Diya sunod. Kato na po dito ang nahinayan sa kuan. Kanang diri sa among sala kay gubon naman na siyang panas siya guys. Manang hinahinay rami. Salamat kadto ni Ma'am Bi kay siya man sila nagpahimo dani. Ako guys kay bayad ramang ko sa panday. Manang todo pud mihimo og tapioka kay nanglan jud ko mo racket. Oh, tapioka is hindi daghan na po di ice cream sinikol guys. Diyan nahalinan Ma'am Bi kada adlaw. Kada adlaw mi mahalinan kay raman na sa online ja daghan man kadto mag message dagban kuwang palagi. Gapon naghimo pud mi. Sinikol naghimo pud sinikol gahapon. Murag mga 100 to ka buok lahurot pud man naghimo na pud mi karon og gasub kay namay mo message og naapabati nga na masilingan na mo dari kay ganahan man. So daghang salamat ninyong tanan guys kanang see you my next video guys. Camping ug ampot tanan og happy birthday sa mga tanan nga nag-birthday karong adlaw.